dilid ni wala ko naka-interest yun ani, pero tungod kay ang pagpanghimo sa basket sa una pa ni sa sugod pa sa among mga katibulangan sa una ang pagpanghimo sa basket. So mao nga kana ako na siya nga sugod po sa akong pagkabata, mao na akong nakita sa akong mga sa akong magilikanan o sa uban katigulangan nga mao na ilang gipanghimo. So nakasunod dayon ko tungod kay sige man ako sila makita nga manghimo ni ana. Sa kuan po sa dito ra po na ako na nakuan yun sa akong sa among mga katigulangan kung unsay mga gamit sa pagpanghimo sa mga basket. Kanang nang gitawag na mo og nawi amo to unsay tawag ninyo na kakarang gamay nga kuan ba nga para pang himlo. Ang klase yun sa mga gamit sa kuan paghimo sa basket. Daghan nga klase sa paghimo sa basket. Kung muhimo ka sa kuan, muhimo ka og bag kay saratan managikan yapon nga kuan. Nanay sa goal nga klase pod sa uway nga kanang ginatawag na mo og ginatawag na mo og adsam na pay gitawag na mo og balagan busaw kung mo na siya makahatag sa mga pattern sa mga basket. Na ang gigamit nga mga design sa kuan kay naka kuan man gubi kanang nakahatag na nay NGOs nga naghatag og seminar sa mong sa organisasyon sa namamayo. So sila ang naghatag sa mga design ko kung tanga mga design. Pero sa una, isa ra gyud nga design among nahibaw-an sa una. Ang usa na kung manghimo ka na mo tag isa pa gyud ka kaadlaw sa bukid kay mo kulik pa man ka sa imong panghimoon sa maong mga tan-aw sa materials. Kanang mga yugyod sa kuan kanang modul sa mga organisasyon na nga naagyod sa palibot sa bukid kay daghan man nga organisasyon diri sa bukid nga pwede makatabang sa kabatan-onan kung naiplano nila mag-interest pagpanghimo sa basket kay sila naman ang nakasuwerte sa pagpanghimo. Kung kuan dako kayo ang akong plano nga manghinaot ko nga dili gyud ni malimtan gyud sa sunod nga mga henerasyon kay pati sa akong mga anak kung manghimo ko dito sa balay sa mga sama sa basket bag na nagyo diha kanang akong mga anak ako sila ipabantay sa sinugdanan hantud mahuman.